Ginoo, ano tong Pasko, Ginoo. Perti daghanan nga nis balay. Kaswertihan gyud tong taima katong nanganhi diri. Naapay nao nga naghilak. Aron maghatag sa pinaskuhan, perting lipaya. Kato sila mo iswerte kitong taima nga Pasko ning anhi diri nahatagan jud. Sus, grabe pausa na Ginoo nako noon na para ba New Year maabot. Perte jud akong kanta. Napakalabia sa mic, perting gubuga. Kanta ko pagkagabi eh, na Pasko. Pagkagabi na yung tulog. Ni kanta po ko ipakanta ko sa kubana. Perte na ba pagka lamiar ba siyang mic ra ba sus Ginoo ko. Kanta ko sa microphone gawa sala. Ibagong sala na mi kayo mi iharari buga. Kanta po ko pag na tulog. Sus, ipakanta lain itong mic sa kubana ay naabot yung ugat. Grabe tingog Ginoo nako Ginoo. Grabe ni Paskuhan noon. Sige pa nga yung pinaskuhan. Utangan na po ko sa mga kinugos nako. Dapat hilak yun nga ngamugtok ang naong nga tagaan ko pinaskuhan na lipay na. Dapat ko ani magtago-tago kay bang makita ko sa mga kinugos ang mga tagaan ako. Dapat yung mga kinugos kay kuan. Manukot yun sila. Tapos kuyawan yun tali lang. Kasi pagkaon na lang, gutuman lang, boy. Nagsalat ko lang. Ay, salad! Ganahan ko na salad! Kaya na, bi! Ang sabi siya niya sa New Year. Ha? Sa New Year ni. Parang sa New Year lang. Ikaw pag Wala may salad yung gluto, eh! Sa New Year lang nila. Sa New Year. New Year! Sa New Year ba para natin makaon? Paunsa man ni siya oy. Ay, ipagkahan na mo! Sa New Year ni oy. Ganun kanaduhan na nimo na! Hala nga pa may na magliwas natin makaon. Nagkahit ang salad, labi! Pagkaano ni mo lang, uy! Di man ko dalo lang. Kaon dito lain ayaw lang ni salad. Ako ning gi-effort dire. Kaya ang salad ba? Sus ay unsa ni siya. Ikaw maglalo-galo mo ka ng salad, ha? Dili man ko dalo. Imo ko ning fruit salad para ni sa New Year. Ngano nakakandado man? Italawa ko, italawa ko! Italawa ko ba? Ngano nakakandado man eh? Wala ka para wala ko ana para dapat tayo makaon sa New Year. Ita pagkadalo pa nimo, ay! Kinapan mo New Year ba? Paghuman wa tayo makaon gutomon ta. Ni Takay ko tayo nagkikutiyan niya niya di ka mahatalo ko salad, kidalo ba nimo, eh? Kagay na pug ka. Takay ko niya lamig isalad, takahan na nimo! Alangan kay para lagi sa New Year lagi. Ikaw inom kag dito sa favorite siya. Madalo ka ba? Dalo ka, dalo ka ng salad nimo! Para sa New Year. Dili ba ka pagkaon na ng salad nimo niya? Karon di ba ka pagkaon na ng salad sa kwan? Kada salad nimo nga lain, di ka pagkaon. Sana lang ako. Ayaw na salad para sa New Year. Pagkaon ka! Dili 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 kan kan kan. Sige, kakaon ka ng salad nimo. Sampo ng kanon yun.